Maayong hapon mga higala. Nagabalik ninyong higalang DP para sa Davao Portal o kita ana karon sa nakita ninyo nata karon diri sa may magtuod diri sa may intersection sa diversion road, no, aron i-check nato ning flyover project sa ato ang gobyerno, no. So kini ang flyover nga project as of April 12, 2025. So mga alas 5 na sa kapunon mga higala, no, ug atong subayon kining nga project para na amoy update kung unsa na ang kasikas ug unsa na ang kasamtangang progress or development sa mao nga proyekto. Kaya nung duman nga kini nga proyekto nagkantidad og 1.4 billion, no, 1.4 billion ni siya mga higala, and of course gilauman kini nga mahuman sa base na sa balita na sa mahuman ni siya sa mga late 2026 or last quarter of 2026 or early or first quarter sa 2007. So matud pa adunay mga pagkalangay sa pag-construct ani tungod sa problema, no, sa right of way. Usually mamugina ang problema sa mga mga infrastructure nga project nga sama ani, no. So ali atong kuan bani ko higala atong ning libuton ning kuan karon kining magtuod flyover, no. Kung mahuman ning mga higala is gilauman, no, nga makapa-alleviate sa traffic situation diri sa Carlos P. Garcia Highway or sa mas nailhan nga diversion road. So mao na siya kana inyo nakita karon, mao na siya again ang iyang itsura as of April 12, 2005. Og naabot na ta diri mga higala sa kinatumyan. Kini paingon ni siya, no, didto ko paingon ani sa paingon ko sa north, no, paingon sa airport na siya nga kalsada. So sa right side na siya, and so mo na siya ang itsura diri mga higala. Sa pinaka last wala pa ni siya diri, no, wala pa na siya na kuanan og kanang ramp niya, no. So at tabok ta mga higala diri. So mo na ang itsura niya karon diri sa pinaka